Sausa ka. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Mau kining sa kababae nga nagpuyo sa lawaan Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Patricia. Thank you kaya nga imo kong gisugot. Sada ko nimo. Di tagib ka pasakitan. Mahal kaayo ti ka, Darrell. Og nisalig ko nimo. Nag-uyab-uyab ka na di ay Patricia. Pa, Ay paglimod, na nagasulti na ko. Buwagin ang imong uyab, ha? Ha! Bago ka pa gayong tungtong sa college, mo day imong ginura, uyab-uyab. pa, Ayaw din kong supa ka, ha? Kung di ka gustong paundangon ka. pa. Di. Di lang kita magbuwag ha. Ato lang ginitago atong relasyon basta di lang kita magbuwag. Di, love kahit ka. Pero Di Darrell, lagi ko gusto mo magbuwag ta. Mabuang ko. Bisag unsay may tabo, di gi ko musugot nga magkabuwag ta. Darrell. Ilipan ako ninyong Darrell, Daysa. Bisag patago, pero nakasurvive gid mo. Magtulo na mo katuig nun. Oday. Bisan kanig ako kadtong ako siyang giinan nga pabuwagon ming papa, pero wag gid siya musugot. Doon na gibaruganan si Darrell nako, day. Og mao nay nakapasamot sa akong love niya. Wala no. Ay, makasuya man mo, oy. Bitaw, day, oy. Wish na ko nga kamo na cute. Thank you, day. Happy 3rd anniversary, baby. Wow, ha? Imo gyud kong kidaan ning kondo bi ha. Nya napag kay pa flowers di ha. Siyempre. Special day good ni Ron. With my someone nga very special. Sus baya. Mao gyud ni nakapasamot sa akong love nimo. Kay thoughtful and very sweet kaayo ka. Wa na gyud ko'y pangayoon pa, babe. Pero ako, na ako'y pangayoon mo. Kumanatog kaon. Unsa? Uy, amaw. Pangaon sa tabi. Mahal ka, tika. Darrell, Be, dili ka ako mumaptos, ani. Dili mumaptos ko. Be, ay kabala ka. Andam ko mabarug ni mo. Panang nito sa mimita mo. Be, Patricia. Nagtumang ka yun sa mong gusto, ha? Wag ka magigbuwag sa uyab. Pa, Ha? Kagahi ba sa dibog o, Patricia, oy? Usao na ba lang sabot ninyo sa imong abahan, kay di gumada sa imong pag-eskwela? Nagtuman ka man yun in town sa imong gusto. ma. Naay nakakita ninyo, nga nisuro ko sa kakundo. Gawsa mo dito, ha? Pa. Usay gibuhat yun dito! Ibuti ko pati. Itong ayaw palabi, oy. Puha na kaayo ka, oh. Galis na itong ginawa. Nawa ka ng Patricia. Kung sa gani mahitabo, nagibong abahan, ikaw gin mo isa dyan. Pagkuha na yun ng tubig, pagdalo! Oo, ma. Be, sorry. Kung doon na pinautang na hitabo ni Papa, ako gyud makaingon. Unya, unsa man, di nagyug ka? Mo give up nagyug ka? Be? Mahal ti ka. Mahal kayo ti ka, Darrell. Pero dili ko gustong doon na utang mahitabo sa akong amahan.
mong makibuwag na lang ka na ako? Ay, sige lang. Usa ka tuig kapin na lang bitaw ito paaboton. Mag-graduate na ta. Magpaabot lang tayo kayo na, Daryl. Patricia. Pila naman kaadlaw nga delay ang akong menstruation. Gikulbaan man ko eh. Dili ka ako maptos. Kinuo ko. Dili lang unta. Kinuo ko. Positive ang duha ka piting nga akong kipalit. Maptos ko. O sabi ang ngayon ako buhaton. Dili ko pwedeng mumaptos. Kitigaling mapatyan kong papa. Wapar ba ko makahuman sa akong pag-eskwela. Makikita kong Daryl. Unsa? Mabdos ka? Oh, Daryl. Daryl, dili ni pwede. Dili ni pwede. Naglibog na yung kukusay akay na kong buhaton, ini. Mapatyan yung ko nilang mamagpapa, ini kung mahibaw sila. Pat, kalma lang. Kalma lang. Saan naman na? O, andam ko mo ba rin? Dili lagi ni pwede. Pat, Kung mahibaw si Papa, ani, tingaling maunsa na hinuon siya. Patricia. Sa maginin ako tanan ba? Sa ginin ako tanan. Kaya nga naman, unsam day gusto ni mo, ha? Ipakuha din akong bataa. Usa? Patricia, naibaw ka nga dako kayo ng sa. Walang ka makasabot na ako. Kaya kung dili din ako buhaton, tingaling maunsa si Papa. O dili din ako matago nila kay pahon mo dako gini akong tiyan. Kung dili din ako ipakuha. Mangita ko kailangan mo makatabang na ako. Basta kay dili ko ni pakatahon ni bataa. Oh, Pat, Dili ko gusto nga na mahitabo ni Papa tungod na ako. Patricia. Nakainom na ko tabletas para makuha. Lord, pasaylo ako sa kong kibuhat. Pasaylo ako, Ginoo. Aray, kasakit sa akong puso. Mag-CR ko. Mura ko mamatay sa kasakit. Kinuha ko. Tibuok ka dugo ka na ko kayo natagak sa baon. Diyos ko. Pasaylo ako sa kong nabuhat. Pasaylo ako. Patricia, dali na. Mangaon na ta. Sige, ma. Maapas ra ko. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Hoy, naunsa man ka. Luspat ka man kaayo. Naunsa ka, Patricia? Uwa naman, ma. Pa. Dili na ko mukaon, ma. Naglain akong lawas. Pag-inom mong tambal, oy. Naara ko'y tambal sa kwarto, pa. Adora ko dito. Sorry kayo, Lord. Sorry kayo sa akong nabuhat. Untain mo kong mapasahilo.
dili uyab si Daryl, day, sa? Mao ba, day? Day. Sige na mag-ikog kita nila nga magkuyog. Wala din may communication. Wa na, day. Sukat sa nahitabo, nilikay na ko niya. Sayang nga ninyo, uy. Congratulations, nak! Congrats, anak. Thank you, ma, pa. Bisag taod-taod naming buwag ni Daryl. Og bisag naa na siya hilain. Pero pagyapon mawa ang akong feelings niya. Love, kihapon kaayo na ako siya. Mabdus man ang girl, day. Dana sila anak padung. Mga nakay naman ganit tingali. Unsa, day? Maong ikaw, pag move on na, uy. Kalimti na lang siya. Kay naa na siya kaugalingong life. Ay, dali ara sa panahon, no? Murag bag-o raman tong ni-graduate, Unya karon na busy na kita sa atong mga nagkalain-laing trabaho. Maog yun. Maayo ka na kinagahay-gayon ko kag makikita na ako. Kay taod-taod na sad nga, wa tay kuyog-kuyog. Maulagi. Rest day man. Day, wa pagid lagi ka nakauyab, no? Uy, pangita na, uy. Uy, moabot na day, uy. Atik. Bisag wa pagid na siya maka-move on. Pataka mo lang ka, uy. Sige na, uy, mga una ta, kay gutom na. Kitsa man eh. Number raman. Hello? Hi. Nakainom-dum pa ka na ko? Daryl? Ay, salamat. Nakainom-dum pa gini ay. Pat, pwede magkita ta? Ha? Nangay ko sa imong number sa imong amiga. Mo to nga nakatawag ko nimo. Uya, kumusta ang life, Mao di ay. Okay ra. Ikaw, kumusta? Ano ya? Back to being single again. Nagbuwag mo? Di ba naa naman may anak? Yup. Pero, sports lang, mi. Nanam sa chelain. Gani, mabdos na siya ang bago karon. Mao ba? Sorry to hear that, ha? Kailan ay. Uy, ikaw, kumusta na? O pa kayo, yup? Ha? Abi mo gisultihan ko sa mga amiga nga hangtod karon. Wa pagid kuno kay na uyab humanato. Tabian gid siya, uy. Pat, naiba kong taon-taon na nga buwag na ta. Naka-move on ka na ba na ako? Daryl, Kay kung ako yung pangutanon, wa gi adlaw nga nawa ka sa kunahon. Hangtod ron, love gihapon ti ka. Uy, noon sa ko, nihilak mo ko kadiya. ambot taon sa ko. Nabuang naman tingali ko. Okay, tugani ko sa tinuod. Love pa ba ko nimo? At ay kong tutuki, tupag ako. Bisag kanusa. Huwag yung kamawa sa akong kasing-kasing uguna-una, Daryl. Pat, Bisan pagpakahibaw na ako nga, naa na kay anak sa lain.
Nasakitan kaayo ko. Tungod kay love, paghihapon ti kahangtod karon. Kung mo na, ba't di nato lisod-lisuron ang atong kaugalingon? Magbalik ta. Atong ipadayon atong love nga naputol sa una. Daryl, If I had to live so long. nagbalik ming Daryl, tungod kay na-realize na mo nga love pag ginamo ang usag-usa. Og bisag na siya anak sa lain, nadawat na siya nilang mama o papa. Karon, kasal na mi, og may anak na sad. Og every weekend, nagpahinungod mi og misa para sa saang among nabuhat kaniadto. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Handu mana so sa ka. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Batulaki, Glan, Sarangani Province. Ang atong matatampo nagdasingan nga Patrick. Patrick, ada ba tayo magamit kay mamalhin ta og puyo? Asa mo ta mamalin pa? At doon ta puyo sa Sarangani Province. Kaya na dito ang akong trabaho. O nalasap tayo kapuyan dito. Maong dadang tayo mo mga importanteng mga gamit. Ay, laaya sa ning bag-utos sa kalugar, oy. Unti mga kaila din, Hi! Ah, uy. Kamu na yung bago na mong silingan? Oo. Pila ka adlaw pa yun mi din, Ako day si Maylene. Ako sa si Patrick. Maayo inoon, kay nana kay amiga din ni Dong. Sa may niduol lang ako, kuya. Nakigila-ila na ako. Aw, gwapo mo ka mong ang babae may moduol ni mo. Ako yung taon, hadlok ang babae na ako. Len, taon-taon namin kitang nagkaila. Okay ra ang imong uyab nga magsulti-sulti ta? Di sa masuko. Kinsa may masuko, uy. Ngawa mong ko'y uyab. Ha? Pag sure di eh. Tinuod bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab. Oo ba? Sa ato pa di. Mahimo di kong manguyab ni mo. Oh. Ha? Bitaw ang tinuod, Lin. Kaniadto pa, ganahan na kay ko nimo. Patrick. May chance ka ko nimo, Lin. Nga nung mulimod man ko nga. Ganahan man sa ko mo, Patrick. Sa ato pa, uyab na ta. Oh, Patrick. Ako na kang gisugot. Salamat kay Maylin. Ay, nakauyab naman. Kalayan taon sa Ginoo, kuya. Depende mo sa pagbalika mo, good. Ha? Ikaw, tapulan mo kay ka, o di jud ka makauyab. Ya kini mangho di mo, kugihan mo ning mangita og babae, ang kauyab ba yun? Di ba? Baka na gumauyab pa. Ay, sus di mo, lupigyan ka ning mangho di mo. Bago pagkita din, kauyab na. Dali aras panahon, Trick, no? Hapit naman dito mag-usa ka tuig, sukad nga nagkauyab ta. Bagay, moral guwa, no? O niya, o sa may plano ni mo ron? Plano? Oo. O sa may plano ni mo natunduha? Unsay buot ni mong ipasabot ba? Magminyo na lang ta. Ha?
magminyo na ako? Kuan Lin, kining... Uyab-uyab na din ang imo na ako? Wala kay plano nga mga asawa na ako, Patrick? May plano ko eh. Lin, ikaw ang gusto na kong maasawa ug mahimong inahan sa kong mga anak. Unya lagi, magminyo na lang lagi ta. Lin, kuan man gud, wa po kay klarong trabaho. Kuan, sige lang, kung makakita na gani kog tarong nga trabaho, magminyo na ta. Ha? Mularga kag Manila? O, Patrick, mananghit ko nimo nga mularga kog Manila. Magunsa man ka dito? Naamang ko ko'y amiga nga tuwa dito sa Manila. Iya akong pasudlon og trabaho maong moato lang una ko. Unya ako? Aw, pangita lang ko nagtrabaho din eh. Kay magkalingaw lang sa kog trabaho dito. O kung makatigom ka na, mupauli ra ko din kay aron magminyo na ta. Ay, ayaw biya pag binuang dito, Lina. Basig mangita ka og lain dito. Dili gina mahitabo, Patrick. Kay love, takaayo ka. Salamat, Lin. Unya, kano sa man ka mularga? Ay, Pagulguol ya. gibati man yung ako kamingaw pa nga, tuanas Manila Smilin. Uyab-uyab ang gagod. Tanawa, gulong kay ka. Kuya, Tanawa ko. Way uyab. Di ba? Way problema. kuya sa doy. Bitaw do ngay, gilingaw rati ka. Antos-antos lang gud, babalik ka bitaw to Smilin. Mao na. O ang mayon mong buhato, no? Pagitaw tarong nga trabaho. Aron kung makatigom na ka, imo tong papulion din si Maylin. Aron magminyo mo. Kumusta naman ka diha, Lin? Okay naman ko diri. Dili man kapoy ang akong trabaho. Ikaw, kumusta man ka diha? Niya, gimingaw kay ko nimo. Parehas di Aita. Gimingaw na sad ko nimo. Pag-amping diha, ha? Basing mangita kag lain diha. Mangita good town. Dili na mahitabo, uy. Kay love ta kaayo ka, Patrick. Salamat kay Lin. I love you. I love you too, Patrick. Daghanam kog message ni Maylin pero wa man gid siya mo reply nako. Di sa kumutuo nga busy sa siyang trabaho eh. Austo, ako siyang tawagan bi. Oh, ngayon nanawag man ka. Unsa ko na pagkasultiha gud. Wa na mo gud ka mo reply sa akong mga chat nimo. Maong nanawag ko nimo. Ayaw na pag-chat na ako, Patrick. Og ayaw na sad panawag. Maylin, unsa di ka? Wa man. Okay naman ko. Ug ngano di makaganahan nga mo kontak ko nimo? Basig mao niya hinungdan nga mag-away mi sa kumbana. Unsay ba na? Naminyo na ko diri, Patrick. Usa? Lin, nganong imo ni gibuhat na ako eh? Sorry kayo, Patrick. Unsaon nga may nakaila naman ko diri nga lalaki nga mga sawa na ako. Og nisugot na lang sad ko kay nakagusto man sad ko niya. Kiduo ko. Maong kalimti na lang ko, Patrick. Maylin. Ilo eh. So, hanggang mura magkang di laki. Hilak pa nung Kisakitan kay ko sa gibuhat ni Maylin ako pa. kalimti na to eh. Mga gidong. Kadto kay nangita mo naglain. Wala to'y gugma ni mo eh. Mao gyud. Ayo ka goal. Makita rin ka og babae ka para gyud nimo. Patrick, Domingo maron, sumali ka mo simba. Di lang ko pa. Simba dong ay, aron mawa ng kasakit sa mong dughan. Mas mayo tuod nga mo simba ka dong. Nabi mga bagong miyembro sa itong simbahan, mga batanon, may nang makahigala ka nila aron di na ka maguluhan na itong Maylin. Bago ka din kuya? Dugay na ko nga mimbiro din pero bago lang ko nibalik og simba. Mao ba? Ikaw, dugay na ka din Oo, pero bago pa sa kong nabalik og simba din kay gikan man kog Manila. Mao ba?
O today, ako di si Patrick. Jaya. Kuya, ugma ba? Mag-Bible study ko sa Pikas Barrio. Unsa man, mukuyog ka? Okay, sige, mukuyo ko nimo. Gia, pwede di na lang ka magkuyan ako? Patrick na lang? Oh, sige. Oh, permilay ko magkabantay ka magkuyog mo ni Gia. Usaman uyab na mo? Ay, dili pa eh. Aw, pinakong uyab mo. Buutan biya na bata, ha? Oh, nakauyon kay ko kung mo na imong masawa. Oh, pa. Naunsa naman ko eh. Mingaw naman ko ni Gia noon. Kundi ko makakita niya. Ay, naigugma na ka ako niya. Ano, unsa ka, uy? Ganiharagit ko nakabantay ni mo, ha? Gikan ta nag-Bible study, magsige kag tutok na ko. Naunsa di ka? Na-in love ko niyo mo. Patrick. Sorry ha, pero wag din ako ni tuyuan ng pagbati ah. Nikalit lang yun ni Gia. Patrick. Ngunit yung word. Naigugma ko ni mo, Gia. Parehas na natong gibati, Patrick. Tinuod, Gia. Oh. Love sa ka na ko. Gia, salamat nga may feelings sa di ka na ako. Ikaw na gid ang babae nga gihatag sa Ginoo nako. I love you, Gia. I love you too, Patrick. Okay, tagal kitang hinanap. Grabe ang gibati nako atong higayuna nga may feelings sa di si Gia nako. Doon nakatuwi ang nakalabay, sukad mi naminyo, og nagpabiling ligon ang among relasyon. Di nilang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RNP. Handumana. So sa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Paul. Ay, kapait sa baya ni mo, oy, Paul. Ay, naapay, ikaw ra gani among anak ni tatay ni mo. Dili ka pagyud kahatag na mo og anak. Kay unsaon, babay, bang kag pamati. Nanay sad, uy. Hiskot na po na, anak. Nak, mas maayo manggod ka na kay anak. Sige na, dumpi. Ay, dawat bitaw na mo kaingon ka, ada. Pero hatagi mig apo. Hala, nay, uy. Ibaon sa pamanitaw na nimo na ako nga. Babay, magiging ko pamati. Ay, o lagi, nahibaw ko. Pero... Ay, hindi na ta maghiskot, anak, nay, ha? Ay. Ay, si Miss Lori maning nanawag. Magi na silent na ako ang phone. Ako to bagon. Hello? Best, pwede ta magkita? Oh, naon sa man ka? Si Jemuel, best, nailain. Ha? Ako na sang nasakpan. Best, sige na, please. Naginahanglan kayo kong kaistorya ron. Sige. Maligos ako, ha? Nya, i-text na ko kung asa ta lugar na magkita. Okay? Salamat, Besa. Imo kikong gani sa mo. Ay, uy. Ay, kay kong sa bar, paka
nakikita na ko. Ay na, digid ko ang musugot kay kapoy, kay ka mahubog. Oy, agakunon kaayo. Nga, napalay makakita na ko nga. Baby boys, ay, matawad akong beauty. Sakit yung dugan, best. Sakit yung kayo, best. Kalukoy ni mo, best. Naibaw na kong daan nga. Patoy ayos si Jewel. Sus! Puro ginagwapo nga. Magdagan-dagan og uyab. Tagay pa na, best, be. Tagay pa ta. Ala. Ay, best na rin. Gusto na, ana. Uy, nalipong na ox. Ay, ikaw sa lubog na kay gaon. Sige lang, good. Gusto pa ko inom, best. Sige na, tagay pa ta. Ay, nalipong na gid ko. Best. Nabuang. O ka, or buang nakabang. Best Paul. Ay, mamangod kong gibira. Ay. Lord. Oh. Mabdos ko. Oh my God! Best. Unsa may atong buhaton. Hala, oy. Maamahan na gid ko. Ay, inahan di ay. Best, ayaw pagbugal-bugal ba? Sorry. Ay, ko mahibaw pa, ana. Kalibog ko, uy. Nahibaw pa yun yung kaha sa kong gibate. Pero sige na lang. Mangutanan sa kong nanay, ha? Unya, nawag na ko nimo. Suportahi si Lori, nak. Kinahanglang imo yun ang barugan. Kay anak mo na ni mo iyang gidada. Mo ba, nay? Oo, oy. Ay, maayo pag kada imong gastuhan kay mas nindot pang paminaon nga dunay padulngan ang imong kwarta kaysa anha nimo igasto sa imong mga laki. Nanay sa uy. Sige lang. Magsabot lang ko niya ming Lori. Best, thank you ha. Nga imo gyud kong gibarugan. Besh, ano nga naman sa og pasagdantik ka? Best friend gud ka. Ug usap pa. Anak mo na akong nasi mong tiyan. Karon kay na naman ta magpuyo sa usa ka bahay, Besh. Bisag ingon anik ko, pero isaad ako nga di ta gid mapasag na ni baby. Thank you, Best. Naon sa man ko eh. Sa sige na mo kuyog ni Lori kay nagtipo naman mig sa kabahay. Mura na na ako'y wa masabti sa akong feelings. Ay, kung ina, lalaki na ko. Ay, di sab ko. Ay, kay babae may ko pamati. Pero, unsa man yung ako na-feel nga itong Lori? Lori, lalaki. Lalaki atong unang anak. Paul, gwapo kaayo siya. Liwat ni mo. Ay, syempre! Kaya kung ba't ba nagnaong, no? Aw, nani maliwas sa mong ex na si Jimwell. Joke lang. Lori. Oh. Ano sa mga uy nga? Naghilak man ka?
Nakatuog mo si baby? Oo. Paul, Oo. Nga noon, sa'yo problema. Paul. Nakigbalik si Jemuel na ako. Kapag ako ginignaw, human sa tanan niyang nabuhat ni mo. Ug ako siyang gisugot og balik. Paul, ibilin ako ang bata ni mo. Danon kong Jemuel sa gawas. Unta makasabot ka na ako. Lori! Pa, na-IPTCA meeting sa among eskwelahan. Mao ba, anak? Sige. Tambungan ko na, ha? Sa mga oras, ha? Nak, Pa, pumanang meeting. Saman, di ka mo kuyog pa uli? di na sa pa. Kay musod ang among teacher sa last subject. Mao ba? Sige. Uli na yun, ha? After school? Upa, Asa naman ning anak ni mo, Paul? Wa pa man mauli. Maulagi maoy. Akong gitawgan. Sige malagring, di man mo tubag. abot ako. Oh, Mark, naunsa ba nang imong naong? nak! Nakakita kag away? Kasi nagbuhat ni mo, ani. Ako mga classmate. Ilang kong gisungog kay bayot ko lang kong papa. Oh, Si magbalik-balik, mao to. Lagot mo ko, akong isumbag. Mark! Di ba ko gusto, be? Nga naa sila'y pati nga istorya ni mo pa. Nak! Sige lang. Ugmamot ko sa inyong school. Kanang nagsihin mong panungog di mo, napantay lang na. Ayaw, ay na pa. Samot yung kong awayo nila. Mark! Atimanan ninyo mga customers, ha? Mga mom, sir? Wait lang sa ninyo. Kay, napamailaing customers, Kaluoy sa Ginoo. Ni boom sad gud ning imong salon sa. Ay, maugid maoy. Mao ba gini akong gikuhaan og para ibuhit akong Mark. Kaluin taos Ginoo nga. Wa gud ko niya pasagbi. Oh, gyud, Mama. Sa laing niabot na customers. Mutabang na ako sa akong mga trabahante, maha, para madali. O sige. Kay mo pa ulit na sad ko sa ato. Magluto ko para panihapon nato. Unsa may gusto ni mong kanon? Ay, kalay bahala, maoy. Sige. Next. Sir, magpaunsa ka, sir. Haircut? Pa, si Angeline di ay. Uyab ni mo, nak. Oh, dili pa pa, eh. Nanguyab pa lang ko. Mao ba? Hi, pretty. Hello, nice to meet you, Tito. Mark, sige na. Dayo na mo sa kusina kay nakaluto na si lola ni mo. Mark, na. Wala lagi mo suroy si Angeline Dinis ato. Huwag ko yung sugta pa. Ha? Uy, not good. Isuganahan pa. Ay bawa mo kugod nga, naduda siya na ako nga, di ko straight, kay bayot ko na kong papa. Mark. Di siya kuha mo pa. Gusto ko, kung makauya bagali ko, kanang dako ka spito ni mo. Kanang ilang makita nga, ikaw akong papa, ug dili ang iyong pagkabayot. Mark, anak. If you ever find yourself stuck in the... If you ever find yourself lost in the dark and you can't see... Para na ako, si Mark yun ang greatest blessing nga nahitabo sa akong kinabuhi. Kaya nahibaw kong sa kadaghang judgmental din sa kalibutan, si Mark lang ang
magpabiling manalaban ako hangtod sa akong katiguangon. 5 years ago, mipanaw ang akong mama. O karon, minyo na si Mark. O doon na nasa ko'y apo. Dili lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mana so sa ka ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Farah. Malikayan nga kiligon ko, oy! Ayaw lagi kong tawag Carly lagi. Carl lang! Carl ba? Kara, magyug ka da? Hala no? Masuko di ay. Abi ni mo no? Mas maayo pagmutugan na lang yun kasi mo pamilya, Carly. Natumboy gid ka. Nga naman, para mapatyan ko sa kong amahan nga usa ka retired military? Naibawi yung kag-unsa sa kastrikto, ha? Pero hangtod ka na sa makamagtago sa mong pagkatao, ha? Smuka sa di mo eh. Ayaw na kong puni akong problema, good. Carl, best friend. Ayaw kalimot sa tong plano, ha? After sa graduation ni Kuya Henry nimo, ato nang buhaton na atong plano, okay? Okay. Hupok na kayo kay Henry nimo ay. Yes! Matong manikit kong plano ay. Ako may kulbaan sa mong plano eh. Taba, uy. Hadlok man ka, uy. Ako may mas angay kulbaan kay mausabog ako ang akong kinabuhi human ani. Ay, kadyot sa ha. Mangihis ako. Medyo nalipong naman ko kamay sa kong giinom da. Oh, uy! Oh, para? Billy? Ang bisit kinig sa uli lang, Carly. Pag hindi ka mausab eh. Danghag yapon ka, hantog karon. Okay, ikaw, pag gihapon ka ba usab? Bisit gihapon ka hagtod karon. Kung tili pa ng graduation ni Henry karon, di ka kumuan eh. Kaya di ko gusto makita sa mo naong. Agay, sakita sa datoy. Daghan mo gani og mga babae nga mabuang nako. Nabuang ining naong nga. Ikaw rin nakaako og panghinaway ning akong kagwapo. Kaya ka naman sa nahiba nga gwapo ka. Excuse me, B? Pagi ako? Dili ko. Unsa? Hoy, si Ernest mga babae ha? Ngano naman ka diri? Nganong magbuot man ka? Ikaw no? Pikon gyapon ka hangtod karon. Okay, bisit man po kahangtod karon. Pahawa na, B, pagi ako. Samok ba nimo? Oh. Anong gitutukan naman ko nimo? Pahawa na. Sabay gidalian nimo. Excited ka makakita ni Henry? Naunsa ka diha? Naibaw kong dugay na kang nakagusto sa kumanghod. Pero sultihan di ka, Farah. Wa kay chance. Kay magpakasal na sila sa iyang uyab. Unsa? Day, sigurado na gyud ka? Human sa gisulti ni Kuya Billy, mupadayon gyapon kasi mong plano? Oh, masamot nga determinado kung mupadayon sa kong plano. Dili ko musugot nga, mahigot na silain si Henry. Dili. Nisud na siya sa iyang kwarto.
Basta ha, mauna tatong plano. Musuod ko dito. Og inig kaugma igmata nimo, masakpan ko nung haymin ninyo ni Henry. Kinahanglan nga mag-assume sila si Papa nimo nga nainahitabo na mo ni Henry. Kay para kaming ipakasal ni Papa nimo. O sige, basta sure na gid ka. Wa ni atrasay. Wa na lagi. Musuod ako sa kwarto. Kalami na sa tuog ni Henry. Dili lang una ako pasigaan ang suga kay basid og makamataon niya. Ako na siyang humpuan. O ang underwear na lang niya nga akong ipilin. O ini kong man, mutupad ko niya. Mauna ni Farah. Maimo ni kit si Henry. Sugdan na ako akong plano. Farah, day, mata mo, uy. Carl. Oh, yes. Nagyang papa og siya. Diba? Anong naman siya sa tupad siyang papa? Kinsa mo na yung... Bangon dia, Billy. Sobra ka na, ha? Ayaw pagtugtog dia. At ubangan ng imong gibuhat ni Farah. Oh, si Billy? Siyang akong tupad? Bangon dia. Ayaw kong palaguta, Billy. Papa, sorry. Batok, pagay sa... Uy, anong nga naman ko'y... Oh, Farah? Uy, niya ka... Giyunsam ko ni mo. Diyos ko. Barugin ang gibuhat ni mo, ha, Billy? Farah, day. Ayaw lang kabalaka. Dili ka talikdan sa akong anak. Karon nga nanay nahitabo ninyo. Pakaslan ka sa akong anak sa labing daling panahon sa gustuhon niyag sa dili. Makiistorya ko sa imong ginikanan. Salamat, pre, kay wa ninyo pasagdi ang akong anak. Barugan gyud siya sa imong anak. Why problema, Mare. Di na mo mahimong pasagdan si Farah. Mura na sa nako siya anak. Ay, tinuod. Grabe ka, himabay ni Billy. Pero buhato na mo ang tanan. Aron, matarong siya o mahimo siyang mayong bana di Farah. Pagkaswerte na mo nga nagkatumong ninyo. Kay kung laing laki pa ni, wa na. Gibiyaan na ning akong anak. Murag, Salamat. sila magil si Papa ug Mama ni mo may nagkasinabot na. Dagan kay May pagsila na lang to ha. Sila rin nagkasinapot. Bisit na nilitabusong kinabuhi, uy. Manong ikaw pa man, uy. Farah, sorry kayo, pero huwag ko may numdum nga nainitabo na to eh. Grabe sa nako kahubog at higayuna. Pero, kabalaga. Andam kong baro, Farah. Buhato na ko ang tanan para mahimo kong maayo ni mong bana. Oh, nag-iilis lagi ka. Mulakaw ka? Maduty ko. Usa duty ba? Bag-o pa ganit ang kasal, unya mo duty na ka? Di ka mahibuong yung mga office mates dito? Nga unta, nag-honeymoon pa ta karon? O si honeymoon? Basig nalimot ka nga. Di ako ang imong gusto. Ha? Nga si Henry ang imong nagustuhan. Abi ni mo, Farah. Nagduda na bigay ko ni mo ba? Nga imo tong giplano ang tanan? Pero timing lang nga ako mo ay natuog sa kwarto ni Henry. Nagtuo ka nga ako si Henry. Pero mao na hinuon ni gidangatan nimo. O giamong ba ko nimo?
Pero, pwede man nga mag-uban ng tasod sa 3 ka buwan. Uguman, mo file tag annulment. Ato silang inon nga, dili na ta magkasinabot. Pero sa pagkakaroon, anto sa lang una ha, nga ako mo ikauban ni Musbay. O please lang, bisag sa mubo lang higayon. I-appreciate pod ang akong effort, Farah. Billy. Noon sa man ko eh. Mura man kong nadutlan sa gisulti ni Billy. Mura kong naluoy niya. Ay, pagkawag na ako magtahom. Nang lalaki nga kontra kayo na ko sukad masukad. Ang anong nanawag ni Henry? Hello, Henry? Farah, kumusta ang kinabuhing ninyo? Okay ra. Ikaw, kumusta na ka? Kinayaw na kiko nimo. Hapit na may muapas ninyo. Mag-propose na ko sa kong uyab. Onsa? Wala kit may chance ni Henry. Mag-propose na magkit ko na siya. Kami mag-inuta ti kaslon ba? Kami mag-inuta ni Henry. O dili si Billy. Asa man ta? Maglag ta. Ay, sigmuk-muk di eh. Pag sig maoy sa tao nga dili maimo. Tana na, dali na. Maglingaw-lingaw ta. Uli lang dayon ha. Aron magdunga ta og dinner. Sige, bye. Uy, Farah, nakabantay na gyud ko ninyo da? Murag nagkalawom na lagi na ang relasyon ninyo ni Kuya Billy. Nadawat na nimo nga bana ni Kuya Billy? Ang tinuod, Carly, okay ra magid meron ni Billy. So far, nalingaw ra masagos among laag-laag. Uy, basig asa na pa do nga. Basig magkasabot mo nga, padayonon na lang ang inyong kaminyoon. Ha? Pila na lang kaadlaw. Magtulo na may kabuan nga minyo ni Billy. Pero ang tinuod, ay, mula naman kong nagduha-duha sa akong feelings para niya, uy. Ang saon, daghan masagog kong nakita nga, daghan man daing maayo niya. Dili sama sa una nga, puro mga bating akong nakita niya. Ay, Lord. Unsa naman yung akong gibati, uy. Flowers for you. Anong... Last day na nato karon, di ba? Magpa-annul na ta sa atong kasal, di ba? Karon? Oo, karon good. Hey. Gusto na kong magpasalamat sa tanan, Farah. Bisan og sa kamubo sa panahon, pero nalipay ko. O gusto lang na akong ipaibaw ni mga love, tika. Mara, I love you. Dugay na. Maong magsigi kog patagad nimo. Pero, naibaw kong unsang imong kasuko na ako. Maong mupalayo na ko. Ayaw. Ha? Ang tinuod. Love na puti ka, Billy. Oh. Sorry ha kung ni-judge ko ni mo dayon. Sorry kung wala ko tanawang imong kaayo. Pero na-realize na ako nga dili kalisod nga mahalon, Billy. Buot mo ipasabot nga. Tinud-anay na ning atong relasyon. Kita na? Oh, Billy. Kita na. Kay mahal na tika. I love you more, Farah. I love you. Wagi ko magdahom nga magkasinabol na ni Billy ug ma-in-love ko niya. Karon, duha na kabuk ang among anak. Ug malipayon kaayo mi sa among papuyo. Dinhi na lang ko to ug daghang salamat sa pagdagaling akong kampo. More power, RMN.
you.